Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bagdok. Kagalaan, atong magtatampo si Bagdok. Kini ka problema bahin ni sa kabuang sa among silingan. Nga tungod sa kabuang niya, ako na hinuoy na pasinginlan. O kung nga no, ingon mo gudaan yung mga hinahitabo. Take the ribbon from your hair. Yesterday is dead on gone. Pre! Amiko sa pre! And tomorrow, smoke sa mga. Pre! Amiko sa pre! Pre, ko yun. Nani ka niya, pre. Smoke ka. Ako'y ganina. Katapantap ko diri, oy. Amiko sa dili. Dali. Sa pamiko. Nakapiko. Dali. Sold nga rin, pre. Pre, vida. No, pre. Pre. Nanako sodo. Okay na? Nanako dili. Nya saban. Ha? Oh. Tay porbida. Biliba ginako ni mo. Pre, may kakanta. Kung makadungog ko sa imo habang mga pabugnaw ka ng bugnaw kini mo tingog. Day is dead and gone. Bidin mo ayo ay. Di gyud ko kumata. Ha? Ano di, pre? Matulog na ka? Natulog ko, pre, ay. Pero tungod sa kabugnaw sa imong tingog, kamata lagi ko. Tungnaw man kayo. Taro ko na, pre. Lagi. Tinuod na bugnaw kong tingog, pre. Bugnaw pa sa atmil ko, eh. Ha? Nahak mo ka, pre? Porbida. Nya sa man, niya ano mo ka? Abi ni mo, pre, ganina na taon kong kaimnon nun, pero dito kong ganahan mo inom, ako rang usta taon. Mas lindot yun ang duna kay kauban, di ba? Ngay, kasulti-sulti ni mo, labi nagdaghan mo. Oh. Birkol! Mag-inom ka, pre. Oo, ang taon, bida, porbida. Mag-inom ta? O sa'yo na ni mo, o saban? Mag-inom na to. Ano? No. Zaman. Oh. Tawag ta? Tawag ko ng... Oh. Tawag ko na ito, pre, karot, o saban? May papri. Naarap ito sila, o amto lingaw ron, o sa'yo na ni mo. Ikaw li mo ko. Pinalitag. Tawag ko na isa. Umayo ka, tuon mo. Pre, mas mayo para daghan ta. Sige. Ito na ko. Sige, ito, pre. Sige. Magunsa mo, Bagdok? Mag-inom, miday. Isa may kauban ni mo? Ay, sa lagos pare takoy o pare kanot. Mo pala big inom, ha? Dili lagi rin. Usara ka botilya mong limit. Usa ra ka botilya. Usara ka botilya. Unya ni kahuro sa usa ka botilya, walay limit. Ha? Ora no. Nisib yang kanahang dako. Bantay bitog dunay magmaoy ninyo diha, ha? Nagani magmaoy timan igyud. Ihug nako didto sa bakilid sa may lunangan sa kabaw. Unsa ta, pre? Lagi, pre. Lagi. Abi ninyo, pre. Ano ba nagpatring ba? Spitra ba? Basti lang pagka way buutan ahon. Way buutan ng bayana taon-taon. Ano ko ito nakaingon man ka, pre? Gipasuroy siyang mama, sagingan nga, sagingan ka na bang saging tinuhog. Taro to niya, pre. Kana bang barbecue? Oh, nya. Ano man ka? Ako gutong gimedyahan. Ako gingnan ba nga, day. O sa na imong baligya.
Ingon din siya, saging, noy. Ingon ko, usa man saging, di ay pinaypay, di ay tinuhog, noy. Usa man imo? Ingon ko, pila mo na? Ingon din siya, tag G's, noy. Kanang pinaypay, pila mo na? Ingon siya, G's gyapon, noy. Ingon ko, di madag, 3.30, day? Ingon din siya, adi madanoy, oy. Mahal kay saging ron, kapoy kay glukdo. Oo niya, pre. Akong gingan nga, pakyaw na ako, day, be. Ingon din siya, nasamot, wala ko isuroy. Garan sa. Mao, gamit rin magyapon ka. Garan. Habis kanot, sige mo dito tuwa, kanot. May istorya ta naman na. Nakapaglutugan, gatuan mo kaniha. Katong lolo, pre, kaniad to, kung nakita gani tog away, kuyaw gito kay ang kontra, uli lagi na yun. Yeah, words good. Kuya ako na mo lolo, pre. Astig day kayo to. Grabe to, way makasuko na to akong lolo, pre. Basta ang kontra lagi, uli lagi. Ha? Manong uli ba dayon? Kaya wala na masig kulatahon, misutoy na masig dagan ang lolo. Ha? Bukot ito. Di ahak Katawa ta, pre. Ahak magapagay. Lagi, kisa may kulatahon niya, nga wala siya kontra. Nga misibat naman akong lolo. Hindi, uli lang sa siya. Pagkakito. Lagi. Uhay! Ay, pero sultihan na mo, ha? Kanang imulolo, pre. Ano mo lolo? Layor ka na bilidad akong lola. Imulula siya, pre. Bida. Pre, kanot lolo niya imo. Bida, lula imo, pre. Di ka na sila labting sa una? Tingnan mo rin mo lula, pre, ha? Bagdok, ha? Luoy kayo ito kong lulo tao. Ha? Anong taong luoy mo, pre? Yati, liluan, drama, maningin mo, pre. Kami, komedi mo, ha? Drama, yung mixulan. Dili, pre. Ang tinuod ng istorya, pre. Mao'y sakit kayo. Ano naman? Kato kong lula sa mong dapit. Itamay ito siya sa mga tao, pre. Palayason ko ito siya sa mga dapit ko. Ano naman, pre? Kay kadto, mga tao sa amo, nagtuo man sila nga ungo itong lula na ko. Ano to? Kadung mo, pre. Okay, kanya, pre. Patakon ko, pre, patakon ko. Salbayas lagi nila, pre. Nakaangko sila paghingilan sa tao, gumika lang sa ilang pasangil nga ungo ang lula. Kanya, pre. Nakahila ko, pre, oy. Di lalim ngayong nun ka na sa mga tao. Uja, pre! Kulbaan. Paluoy ko sa kong lula, pre. Mailani mo sa iyang mga mata ang kasuko o kay ubos. Nagluha ngayang mata nga namuha. Udin! Unya, ako siyang gigakos. Ay ba ko kung sa sulti sa akong lula, pre? Ano sa ban, pre? Lagot ka sa pre. Ha? Karon, pagkadungog at ni siyang gisulti tungod sa kalagot, Pre. ingon siya ay, maglagot gani ko ni mga tawhana. Oh. Pamalbalon ko gini sila ba? Ha? Kanya, pagkahuman, pre. Kuman, pre? Awa na? Lupad na? Wow. Katawa na yan, Wah. Binuang mo mga pre. Drama ipi kaya. Puro day. Sabi di mo, pre, hilakon kay ko numinaw. Wagon gagawas din akong tingog. So di katawa ko. Hilakon kay ko. Wag. Hilakon kay ko, pre. Hindot kaya istorya, pre. Pinindot na, pre. Lagi pre, tinutong Ang sulti mo. kinalasan. Lagi. Ungo di gina mong lola, pre. Ungo kay lupan man. Hindi ko, balbalo na sila. Ako man. Lupan na. Tinuo lagi. Di mga mumtuo. Sakto ko sulti na. Di mumtuo. Tinuo na kong sulti ninyo. Oy. Pinangahubog na mo ba? Mahuway na mo. Papa, ma'am. Paoy mo, ha? Karon nagkatawa-katawa pa mo diha. Sunod magsilukbagay na mo. Papa lagi. Di naman tabo na yun kay ang mga butaan kayo. Kanang draw butaan mo kayo. Hadlo ko na kung makulatahan ako. Ay. Misyo. Nita! Oh, nay. Hilap ka ba man ito siya, nay? Nga mo nun ta? Wa mo kakita sa kong pante? Ha? Wa naman ko dili sa kong gihayhayan, God. Oh,
Ay, basig gitangag sa iring. Ganong tangagod man to. Ay, naibaw na ka sa mga iring na eh. Ha? Hilig ko mga baho. Ay, Mga baho ba? sa pagtuon mo sa kumpante, baho? Midjar ito. Midjas ba gani? Tawa, tangagon ba gani? Haw, Midyas? midyas ni mo. Tangagod gito kay baho man kay itong patay. Asa das nita? Basig ang gigamit akong panty ba? Ha? Ano din eh? Ingon ni anak mo duwa rin. Mag-exchange gift rin mo. Sinsin ng mata. Basig na nasipir to kuha ba? Ang akong panty mo iyang nakuha. Oh. Asa ba na siya? Nita! Nita! Nay! Nanay. Nga nanay! Oy, nakakita ka sa kumpante? Wa man! Nga di ay? Ay, wala magudiri akong panty nga gihay-hay. Bida. Upay doha to ka buok, wag tang pagyug-usa. Nay, patahin na lang, nay. Napamay sako diyan sa rina, nay, katabang universal. Kabagay, hibya! Hanggaw sinaong nimo. Hoy, kuan, Lita, badlungan ning bana nimo ha, nga way buot. Ha? Gahalhalag na. Ikaw ba? Sumugan kay kastanan, uy. Hibaw na siyang tiguang na nas nanay, dali na ka na sa puton. Ay, kumidyor ko itong kugod. Pero asam din yung panty day. Ha? Pasig, patakal po na siya gubuan ng iyang panty, kanya itangag sa iring. Ilang haay, hanggaw bes na ang imong tangagos iring. Palitin na lang ito bukong panty dito, be. Palitin lang ito 5 kabuk. Bago pa lang gani nagyaw-yaw si nanay nga nawa ang iyang panty, karon sinita na sad ang nawadaan o panty. Kinsa man tayo manghilabot ani akong panty, uy. Ay, naagihilabtanon kay din hida. Ay. Tarong mo sunod yan, ha? Itarabin totoo din itbay. Sibot mo yung pasarbot. O saan na to, ngawat ng panty? Ningon na ko nga ikaw. Unya, kisa man ibot mo yung pasarbot, yung kitarabang tuna din eh. Oh, bossig si nanay ni mo. May bawas o kuha sa imong panty. Oh, ano may bawas man? Ako din nagkuha sa iyang panty di ay. Gipalitan magina ko siyang panty, mangawat noong kong panty. Oh, tuod no? Doon na kay kawatan o panty dinis ato. Naglipog dyan kung tinuod bang ikawat ang panty nga o nawa ba lang ka o nabutang bara sa basura o unsa. Pero wa kay nang katagi og gibugaton. Wa na ko taga igbili. Ay, saragod tayo na. Pero sa dihang niagi nga mong silingan, unsa? Lagi bagdok, ang silingan na itong mga babae gipangkawat pod ilang panty nga gihayhay. Murag naagi kawatan din sa itong lugar bagdok, kawatan kay panty. Bida sad. Usaw niya ng panty? Nga barato naman na. Umupalit na lang na isang iya. Naambot lang, may mga ako'y nang gawat. Oh, kung kinsa man yung ganay na, malintiag yun siya ako. Usa nita? Naabot na dito sa Pica Sitio ang pagkawagtang sa mga panty sa mga babae, nay. Aw, babae, raman yun ang magpanty. Asa ko kitaglaking magpanty. Pilosopo ba yan ni mo? Bagdukan ti karon. Awaron, gara kay ka. Bitaw ba, grabe sa na ng kawatan na, eh. Hasta mang panty sa tiguang, apel pa magkawat. Ha? Ito pasabot ni mo na ana bagdok. Dili na yun eh. Alam niya ay, sekarang ko ng bag-ang ni mo. Nakabudlat ka lang. Suko man. Hilom na. Ikaw no, imo ginang sumugos nanay, uy. Medjar mo lang ko agad. Suko na eh. Bawa ka ng tiguang na lura na kayo na stanan. Suko na yung medjar ganito. Ay nalang gani, ay naunsa man ka, nga na yung pamalang tubayan, nga tiguang naman na. Habaw ka na botin, suko na yun. Sa Oh, kumidyahan. sige. Oh, sige, libakan ko na yung mayo, ha? Gay, panglibakin mo na ako. Ha? Uy, duol ka kitort. Nabaniwag sa among lugar na doon ay kawatan o panty, mao nga pagkagabi ana, wa ko matuog sa'yo. Kay nabantay-bantay ko ba? Unya, may namatikdan ko anang gabi una. Gabi na. Marag mo dito lihok sa mga kawatan.
Maniid ko. Kung kinsa mga ning tawhanan ni, wala ko na'y tao nga. Nikat sa paril sa muslingan. Kawatan yun ito, Hana. Sundon ako. Oops. Hinay ako, ha? Tinira mo dito. Ha? Kato siya, te. Ako nagkita nga may kat siya ining koral sa among silingan. Yun na. Murag na itaw. Agad. Panidan ako. Uy, na. Nanguhit mas mga hinayay na mga... hinayay sa among silingan. Murag mo ano gini. Karong kalagap. Ang kanahan. Muraya bag... Murag rin nanugit og bumas bayabas. Pero ang hinayay mo igikuhit. Nakakuha ka. Animal ka. Karong kalagap. At nga na ko nasgawasin koral. May pengunan siya din sa among koral. At nga na ko. Mga bago pa ning gigamit. Kahumot. Kahumot pag yun ani. Mubian ako din eh. Mugawas ako ning koral. Mamba ko pa nung gawas. Asa ka? Ha? Karon, nasakpan na ka. Ikaw din mo inangawat og mga panty, ha? Ha? Nagtap-tap kasi mong naong? Nagtuo kag di ka na kumailhan? Ha? Wa ko mangawat panty, uy! Wa pa gani kumuta na kung siyang gikawat. Misulti ka na buwan ka. Klaro ka ikaw di tigkawat sa mga panty din, eh, ha? Pataka lang ka! Usap din, eh. Kani, eh, oh. Wala ka Klaro panty. ni Kani, kaklaro ani, eh. Nawa, oh. Kaklaro ani. Diyak ka na! Ay, buwang, eh. Bisibat. Hoy, balik diri. Shh, balik diri. Hoy. Ay, kinsa na? Ay! Kawatan! Kawatan! Miss. Imo ning panty, miss? Oo, ako na panty. Ay! Tabang! Kawatan! Kawatan! Dili ko kawat ni, eh. Tabang na kawatan! Dili ko may nagkawat ni, miss. Dili taw na ko, eh. Asa ang kawatan? Asa ang kawatan? Day. Bagdok, ikaw? Ikaw may tigawat sa mga panty dito sa itong lugar, ha? Ako naman na napasangin na ng kalagi, ha? Kakito na rin, eh. Muli akong problema ron. Imbes ako ang nakasakop sa kawatan, ako naman yung napasangin na eh. Kaya ang kawatan, nakasibat man na yun. Unya ako may natimingan nga nagunit sa panty nga gikawat atong kawatan. Di ko sila mutuo nga dili ako ang nagkawat. Ingon mahasta ko ang asawa. Saan na ako, eh? Sa may bato na ni. Karon, gimbestigar ko sa mga polis, pero saan man ako. Nga, nakasibat man ang kawatan. Murag ako gimapuliswan, eh. So ko, bagay asawa na ko. Murag sinauwaw ba? Saan man ako? Palihog ng bagitaw ko ninyo. Usaman ko kamo pasultihon, bagdok. Good morning, Mayor. Mayor, good morning mo dia. Ma'am, madami ka, Ma'am Jen. Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kaayo sa inyong padayong pagbalit sa atuang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Unya para sa mga dagkuha, Don Pepe Dark Chocolate. Unya palit mo sa Diamond Yema, OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Mao na mga bata. Inom yun mo Don Pepe Tablia kay happy yun kay mo ana. Nya kaon sa bug Tasty Fish Cracker ug man Paulitos Macaroni Crunch. Og sad mo Yema Special og OB Yema Special og Diamond Yema Special. Happy yung kay mo sama sa Happy Marathon Luna Kulong Tabunok og Mactan. At Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw. pero si Douglas kita ti pangan to. Douglas? Bagdok. Bagdok. Oh, si Ate Pres. Bagdok di ay. Bagdok. Ang problema Ang problema, Bagdok Ate Pres Bagdok. kay kuan good, simple kayo. Sabi. Mga ang mga panty sila Panty. silingan ba nya. Urot ang panty, uy. Oh, hurot og kawat Ate Pres lain Oh, maday di ang ay. tigawat. Nya nasagbang Bagdok. Hoy, ikaw tigawat ang panty. Tanawa, giyan na ba? Tanawa, og panty ba na akong kawat? Ikaw ang Bagdok. Pagkuhang Bagdok, siya klaro ani panty. Dagan man kuan.
ang kawat. Oh, nya ni gawas ang tagiya to batan-on nga daga. Siya na pasangin lang. Siya yung pasangilan natin. Namo na. Mo ya, nga dum hilabot sa gadok ay pagi na manguha dia panty kay natural ra sa Nga na bitana ng ilang pantidok ay ayag mahilabot. Bitaw. So to panty niya sa kabatan. Ay iyang Di seleksyon niya, yung seleksyon ba ganahan siya seleksyon na panty. Imagine ati pres. Ano man sa. Yes, si Muton. Oh, si Moto Yang imagine. sapong-sapong niya siyang naong. Sabog na. Lumiano. Pubida. Sapong lagi. Kay itabam, unsa yung basa na to diya sa participante? Oh, Naay basa diya? unsay tawag ana? Ang kanang mamilabtanon nga mga kamotlan nga dili gulyat nga dili kapugong at sa kleptomaniac. Kleptopyrosis. Oo. Pero kani mga panty mo iyahang banguhaon ra pud. Usa kani sing tawanan no nga Manyak na bam. manguhit mga panty. Kinana, manyakis na. Yan ang simot-simuton. Imagino niya. Palina man niya kada gabi. Palina ang taon. Kalina. Pas mo. Kalina. Kinana os Pedro at Bris. Palina. Manawad yung panty, Pedro. Iya sa palinaan. Palina kay gimingaw Ay siya sa sawa. pagtana ko, si Guliat, si Pedro, si Pedro Biudo naman, si Guliat, dili pa man. Pagtana ko ninyo ka na. Dili, uy. Ha? Sigulat, dili. Si Guliat, dili pa, pero si Pedro Biudo na. Padul mo to Pedro, ka na ko'y pangutana. Kamu mga laki ba? Asa may ka ng excited kay mo mutanaw kanang babae nga nagsulub og swimsuit nga naligo o kanang babae nga nagpatadyo nga naligo Masin. Wala ko ipagutano na ba matay masindot gyud nga kanang Katungan ay panty. katong dalagang Pilipina gyud tan-ahon bam, di ba? Kanang bang mag-duster nga ni Please kayo mo na pero kanang maghubo-hubo sa Wanay lami, no? Wanay Kanang lami. mag-short nga magsayo-sayo wa na gyud lami. No? Oh, ano thrilling, magpantay, magkuhan niya. Kanapang napagali uban diya, ipakita, pagila ato. Sayo-sayo, ipakita galit. Wow, gila, Yung may. murag lagom ra. Paglagot ta. Oh, kanang mangihi. Kanang mangihi diya nga magpakita. Ako, mo chat mo kuhan natin, pres. Unsay kasulti sa imong anak ni mo? Bitaw? Katong na viral nga babae nga nanluwa sa kalawatan. Sa to ka. Kalawatan. Kanang Hello water. Sa kuhan, sa kanang water? bugaganan. Anak yun ay ang content doon na mangihi siya. Mangihi, Gulat kayo. Kunya, di na ko na bawa, ate, pres. Sige naman nagbalik-balik. Lagi Bakit anak nga, mga edad sa imong anak mo? Correct. Batanon para ba? Ano ka na mo napili niya? Nga content. Ako sad kay bayot sad ko Guliat no. Sayo ganahan mo rin. Kanang mag-brave o kanang matudad serve? Ganahan ko sa kanang lalaki napalitan maligo dagat. Ganahan ko atong nagkuha lang kanang nagpantalon lang kaysa nag-swimming trunk. Oo, na. Malaklaro kayo. Tinood ay. Pantalon. Pare ko sa inyong gingon nga murag wala na excite. Wa na, oy. Wa na. Tinood. Biyodong ka. Lahi mo sa aming mga biyodo. Kasi ko sa imo makita diha basta mungilit lang wala pinungdan din namo. Pati na mga iba basta bantang na kayo mga Pilay. Kanang nagpahipi. Oh. Kay mo tanaw lagi may kadugay nang wakakita. Taon kaluoy. Kangkag niya maglaban. Kapay laban na si mo ana labi pa na diha kay Kaluoy ni mo Pedro. Ana din ang mabiyod. Ano beauty. Okay, ang ato ang sinder si Bagdok, sila kuno-kuno mo i-imbestigar sa pulis kasi may napasanginlan. Isulti lang yung tinuod, Bagdok. Naray. O kung ari man ka diri sa Panultihon 5, versikulo 21, kay nagkita sa Ginoo ang tanan mong binuhatan, nagtanaw sa bisan asa ka. So, ang akong buto sa buta niya akong gibasa is, ayaw pagpakawa sa paglaom, pangatarungan, gyud. Tarungan. Kay kung kani, Panultihon, no? Old Testament. Mulingi gyapon ka sa Old Testament diri sa Genesis 1:31. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kay siya. So, ang iyang gibuhat maayo wa ka makasupak sa mga binuhatan kay imong gibuhat igor man ka nagluwas og nitabang unta nga maluwas ang mga butang nga gikawat sa kawatan. Galing lang kay pagdagan sa kawatan ikaw may nagulat sa panty mura tingali ang kuan gulat pero sila kana bitaw na ay palitang gidunggab. Nya ikaw mo adto mo tabang mo gulit ka sa kutsilyo. Imong kaon ang kutsilyo baron. Tinod bitaw. Ikaw di matuan.
Ikaw Mao gina, gini, masuspika timingan na. ba? Siya Oo. gyud mapasangilan natin pre. Karang pre anang naay mabangga nga motor ni naligsan niya dili pa ugkat ang masakit bisag pinal pa unta dili ta pahikapon Dili ano man ikay mapasingin lang. Dili ipahikap. Ah. Siya may act in the court. Oo. Aw mo na natin pre. Kot on ah. Kanang Siyang kamot ko sa touchscreen. Kalimutan siya. sigan? Touchscreen, kalimutan siya. Mao ba? Sa Ba, ato pa, ang sa ato touchscreen. pa ang takato, pwede iyahang gibuyag ang kawatan. Walang taniya guniti ang katong item. Katong panty. Pero okay, may pasangilan gapon na amgot siya. Na bitaw Nya siya. og na ang pantiw, bisag wa na guniti, nya naa siya, kuang gyapon siya. Ani na lang. Giyon sa Mga tarungan jud ka diha bagdok. Unya pananglitan og mo insist jud ang tag-iya hasta ang kapulisan. Pwede magmoingon nga unsa man mag lie detector ta ako'y bayad og kamo para malimpyo jud ko. Mo na ako. Pero di na kuan ba may kay iyang asawa mo kuan ba yun mo barog mo yun nga wag tangan mo sa galimig panty dire. Ay, di na lang ikiha. Oo. Oy, ang Oy. ito nangawat, duklo na lang. Duklo to. O, masakpan to, ng duklo. panty, nga yang gikwa pasok sa iyang Wa man masakpi. Wa man Wala masakpi. siya, oo, wa man masakpi, no. Ipasulob na niya tanan ang panty Oo, ikaw yang gikwa. Total panty raman na. Sakir uban. Pero Pedro, birahan na to Pedro. Oo, Adong bagdok, ay lang kay nagtaas adong bagdok, wala man tayo man idong bagdok. Kaya para may usay record ng bagdok. Ani Goliath, ani na lang lan. Unsa tong gingon niyo? Ug naa ganay magkawat na nahitabon sa dia. Dili gid pahikap. Dili. Sakto tong ako. Nga ba? Ako lang gihuyop. Salamat mo na natin talaman. Sure ako, impossible. Tihot.